Baon ni mo niya. Para mag-jang request. Hi guys, majung puntan ninyong tanan na nami dari sa hospital. Magpahimo namin sa jang laboratory. Dugo ra man siguro pangkuwangan dana no. Murag dugo ra na pangkuwangan. Hi guys, balik na naman ni Ugma kay nagijahang fasting over nasobraan ras ka na oras. Dapat dayang fasting 8 hours ra. Fasting ako tron sa last dose din balik ni Ugma la city. At least balik para isara ko nung tusukan. Hindi na public balik. Bisa lamin ako balik. Ano, masayron lang ko guys. Balik na pod ni Ugma. Takyong naman. Sakit na pagtuhod. Binhod. Patay, agrayoma. Binhod rin. Tamos ng biyahe. Ulit tayo, mingaw. Mingaw, may pasahero. Guys, medyo mo to guys. Napamaglitos gapon o mahurot. Nani, pamahaw. Sa unta. Siya tawat na early nog natin milit. Higay kaninila ng litos. Ng lamia. Ikaw din ka mukhaon dari? Ikaw ang kanon, ikaw ang spaghetti. Kaya na yung hudton kay sayang ni. Mga tagkanding dani. A few moments later.
Hi guys, manglakaw nami guys. Ato nami balik. Medyo naman ang takarong adlaw mahuman na. Nagbag ni mama, nagdana si Jagwan biskwit kay pasting man si Jag. Panay pamahaw. Talaga magalasot na ra ba? Sugod na naman hiwa-hiwa dito yan. Nga plus nagaman ni mo kuha dugo. Mukha na ka. Magtimo na. Ya, asang nahanim mong yahoy ha? Gabi nga, alauna naman ko ito. Ano launa mo ka? Nagtimo pa alas 11, alas 12 ka. Ay, sige. 12. Nagtimo ko, tapos alauna na ko ito. Kaya yun lang itong katungkuan na. Alas 12 dyan ko nung pakanon, magkaon. Kasi mga ikaw, biskwit, nagkaan kang pan o Kuan, katong bahaw. ay nagkaan kang kanon. Daw gatas mo. Tara. Sarang na, sarang. Yan. Pari daan, dito na magpuan. Wait na. Ang gapon. Nakis. Salamat na lang. Ito na na snars, yatag. Bayad namin sa kwan guys. Bill kwan 1,800. Yan na guys, yung manamig bayad. Money resibo 1,866. Pero di pa ni mao. Pinapamibayran dito sa Pikas Hospital na pwede ka laboratory buhatin dito. Kaya man din eh. Salve. Salve ka. Tanon. Grabe, mentalong mo ada gain ka sa Santo Niño. Kailangan ni Rel Caber. O pag suyas. Pag pinakita ang baril na tigulangan itu mamatay naman. Isa lang si Big Big. Video ko taga-dire mo so. Nana ko dire po video. Pakita ko. Sa Francina ah. Siga naman. Siga. Si Ignacio Hitio, kalawilaw naman ito siga sa time. Pwede na kamukhaan ma'am. Tinabay na magtulo. Yung resulta ni mga test na available din. Mga alas 10 medyo pa din. Nakasure na malis. O pero kuwata sa kadali ang katong mag-send out mata sa cardinal sa katong kulang. Mabuta lang sa kadali para nabalik nyo dili ano na lang result. Ato lang po nung pangutana sa cardinal. Ilang ba minutes or hours pa. Ano naman isipin ni wala bang po. Dali lang sa sinap. Magwag kami pan guys, resulta. Alas 10:30 pa ko nung si mama mo sa nipakanon. Gawa pa ni pamahaw. Pero makaihi na po, examinin pag ijang ihi. So dahil si mong bag ma. Kuan mo ni ay, biskuit o tubig. Kao nagkanon dito ka sa pier kaon. Di ba kung paon? Ayun na kao nagkanon lagi. Dahil maisip ko. Ay, balik mo.
dagat. Malinaw ang dagat na lamang ka dito. Taro ka at isla. Hapit na. Meron doon na tag-biriyan ba? Dito ra kay nay sabaw. Hapit na ni mga man guys, kanang pera. Si mama rin na mamahaw, kinamahaw naman mi. Man mi pamahaw. Sa baba, baboy. Isa na ka saan doon. Ito sa bawah lagi. Isda. O tanaw ka, huwag sang imuhang ganahan nga sabaw. Isda baboy. Tuyok ka. Ha? Tuyok ka doon? Mayroon pa doon ba? Ilang sa isla kayo? Hindi nga magamay usa ka order mo na. Wala ay ano dyan. Sabaw lang. Sabaw lang daw. Ilang sa saan. Na may mga mama dito nga sa ano, Ha? naipansit. Sabaw ray mo? Sabaw lang ko na, yung pabutang igunod. Ha? Ay sa baboy na sa order mo gunang. Ha? Sabaw lang, pwede. Iuli na lang ng unod. Duli man gunang. Ay gusto, ay na mo pagbuot mo. Namahaw naman mi. Mahal na din mo. Oo. Manas siyang pamahaw. Ang dari lingkod. Ito ni sa baba. Bawon para patundok ko dito na ipal sa kapinan. Butang ni sa baba. Manghihi na lang kadaan diya sa CR ma. Na namang idaan kaya randalo na dito. Para yapit na lang natin imong ihi dito. Ano sa kaihi? Minim ka gahang tubig. Linom kong tubig, pero kato naman na akong buwan. Nag-inom ko parang utap. Daghang nag-inom pero makaihi ka. Ano sa din na? Hindi mo mga ibutang din sa kadina na yung sinilas oh. Kibaw sang dili ni auto atong dala, tricycle ra, iya po isod-sod ya. Auto pa ni kay pagasa. Sagdi lang mo nang buling, magyapon mabuling kay maglakaw-lakaw. Mura ka nangon sa kaldero. Maradyo kang kaarte. Ayaw iya na dia oh, dia sa tumbanan diha, di kay mo isuksok dia nang kuno, ni kadina. Lingot sa tadya kasi makaihi ka arong mahatag na natin ng ihi. Tubig dala ng tubig. Ayan tubig ni. Nabog kaihon. Pangihi niya. Mangihi pa din. Ha? Kinanglan mo gajud mangihi ka kay wa sila i-examine ug di ka mangihi. Eh, di na takahikon. Parang na na. Matuwata sa kasi makaihi na ka diya. Hi guys, bilis mama nakaihi. Nakuha na magresulta. Diyan sa ihi. Yatod draw makaihi siya kaya pa nakaihi. Mato pa mispika sa hospital kay maghatod daring
dugo nga examine ko dito. Patik up. Ayong mama. Muni guys, sagamang yato dito sa Sarap hospital. Ang paano? Kaya to, sa Laboratory eh. ito. Lalaki sa laboratory. Ayan. Magkano talaga dito sa Pikas? Wala mo nang duha. Dito. Namo na kanang pinakaubos ma'am kanang duha ka buk nagilingin nila. Uric acid. Ang usa, Repeat, wala. uric acid na lang. Okay, so wala na sila paano atong dugo na ikuhaan nila. Asaan na wala? SGPT. Ay, kan si babaw. Sige. Asa man na natin pabuhat? Balik. Narakuan guys, resibo ko anday ni siya. Uric acid. Diyan katong isang awa sila, pang-atay. Atay kuno to. Diyan magbayad mi dari sa kuan guys, billing. Asa ka na natin pabuhat? Sa Argao siguro. Para sa atay ditong isa mga awa sila. Ha? Para sa imuhang atay. Sakay din kay iba na natong pisipan. Isa ka oras pa. Makuha ang resulta. Ay, minita. Awat pa may isa ka oras guys para makuha ang resulta. Oh. 1 hour, awon pa butol na kay dali ra. Sa kuan din ni ma para sa imuhang uric acid. Uric acid. Pagkatungwa sila para sa imuhang atay sa kana nato ipakuan basig sa Argao. Wala, pangutan. Na nagresulta. Mana ni? Huwag man na natin ipabasa sa diyang doktor. Ihinay ko lang. Ano mo ni mga resibo rum na kanigi mga importante. Kanang mga pag-isahan ng mga resulta. Kanang request na request kani sa mga resibo rum. Kani resibo. Kanang na Kani resibo. unsa man to din ang katong na kuan diha sa cardinal. Ha? Ang atay og ang Ang atay may wa. Uric acid may wa ni mo katay. Ay, uric acid na ang atay may Ang wa. atay lang may Ano yung wa. mga importante? Taas kini sa aduhan yung Nini dito gikan. Ano yung mga importante? Kana mga resibo. At hingin na kay aron makato dito kay napakoy na kaw. atun dito kan. Ay nagtupi-tupi kay Bisang sinilas pa. Pangihi na makayarong mahatad na natin ito. Ato ta dito sa kwanta. Kaya gihi na naman may muhang kuwang Yung sa balik-balik. magkatong atay. kung sa ikuan doktor ug gusto gid siya magpakuha na awat to kita kargaw. Nakaihi na Diyos mama guys. Sama nang ihapit dari. Si Junjun na pa na meeting. Ipatawag sa barangay. Nagamiwat pa. Minsang oras sa makuha ang resulta. Isa mga mantro period to, mga launa. Na ko hapon. Napamang kay meeting. Masig pamitingan ka kay pa. Kuhawan ka kunsihal. Drive na lang ko malingaw pa ko kung siya. Iguan na pulis field door pero drive. Napalit ko kadagdaw ko. Uli na mi guys. Nauman ka gadget mi. Isaray kuwang katurang para sa atay. Uli na mi kay napay meeting si Junjun na launa. Sa barangay.
ani mo ni ba ni Ate Carla. Luwang kuan. Oh. Kauli nami guys sa wakas. Ang napaday kulang isa diyan. Atay kuha nga itong kuanog Dr. Ugma. Asa na pwede pabuhat. Nanas Junjun guys na uli gikan sa meeting sa gimitingan Panigay ka na financial assistance sa government. tagaan kag financial. Papel, Wow. kapalitan na kwarta ko no. Thanks to God I-release. na kay financial. Dara kuan ni mama, ako ang gikuha. Ag resulta. Dara akong gikuha daan. Kanina pa ni gikuha na ko sayo dito kay dugay man kayo. Ako sa gikuha sa mga launa. Madyo kinakuha na. Na kompleto na. Pila pud ni pa nga financial. Ang dungog dito 2.5 ko no. Dungog lang, ambot lang. Luwa pa na pabuton pang release. Baw eh. Madyo, abi na gan sa O, meetingan. memorize sa imong number. Wala ko puting number dito. O, kay memorize. Abi ko sa inyo meetingan, abi ko palansaran kag konsehal. Tago ko nun kay hindi ko nun dapat nawala kay di ko nun ma-release ang kwarta kung wala na. Mo ni stop. Iyata. Nya ka kauban ni ID kay mo ni ang naka-register dito. Diyan guys, maday ito gimitingan nila sa barangay hall. Na Gracia. Gura man may gipakuan dito, wala na istorya. May pa-linya na din. Para asa daw na, anong gitagaan man mo Financial financial. assistance ko. At wala po kumutana, basta tikuti ka pa. Basta na-apil ka dito. Salamat sa Ginoo kay na Gracia nga nadawat karong adlaw. Mawatan pa diayo kanu sa mag-release, kanu sa kanay release. Basig sa Pasko pa. Basig sa Pasko pa na release. Nakapalit na dahil may kuan guys, bugas na kuan. Agamang palitan nun sa una kay tag 2.5 raman tong sako. Nandiya karon kay tag tunay naman kapin. Agamo ang gipalit kuan ra 40 kilos. Nga humay nandiya 5 ka kilo nga bugas mais ka mama. 5 sa amang gipalit bugas ni mama kay bukbukon man po nagdugay mahurot. Dugay man niya mahurot ng 5 ka kilo dahil nagmahurot na palit ra pod bigotro. Mo na mo ang kuan guys bugas imbis kay puno to. Hamabaw na. Kay 2.5 ba nagamo ang budget sa ngamo ang bugas kada buwan. Nandiyan guys, mara to guys nagamo ang vlog karong adlaw. Daghan kayong salamat sa inyong suporta sa pirming pagtanaw sa mga vlog matag adlaw. God bless ninyong tanan guys. Bye bye. Kita-kita sa sunod na mong vlog.